Ang gihisgutan sa unang pagbasa nga gituman gid ni sa unang mga katawhan sa Israel, matud pa ni Moises nga hinumdumi katawhan sa Israel ang Ginoo ug ang Ginoo lamang mao'y atong Dios. Higugmaa ang Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong kasing-kasing, kalag ug kusog. Nya ayaw ninyo ni hikalimti. Matud pa niya, iya pamanggani yung gi-emphasize nga itudlo kini sa inyong kabataan. Hisguti kini kung anaa kamo sa inyong balay, o magpanaw kamo, o sa dayo na ninyong katulog, o sa pagmata ninyo sa buntag. Ibugkos kini sa inyong kamot, ingon nga ilhanan, o ibutang ingon nga timaan diha sa inyong agtang. Isulat kini diha sa haligi, sa pultahan sa inyong balay, o diha sa inyong mga ganghaan. Mao ni ilang gibuhat sa una. Sa inyong paminaw, mas maayo sa ning gamito na to karon. Kana bang maglakaw-lakaw mo, nakabaligtos ni sa inyong agtang, higugmaa ang Dios, labaw sa tanan, sa tibuok mong kasing-kasing, kalag o kusog. Nya ipamutang na ninyo ngadto sa inyong mga haligi, mga pultahan, unya inigdayong katog, ingno na sa ninyo inyong anak o ang inyong tupad o katog, higugmaa gyud ang Dios ha, sa tibuok mong kusog, kalag, sa to? Limot na manoong ko. Kasing-kasing. Ana, ninduta ka no, kung ang mga bata ba magtubo, nga pirmi ginang naa silang hunahuna, higugmaa ang Ginoo sa tibuok mong kasing-kasing, kalag o kusog. Pagka ninduta gyud ka, niya ma-memorize gina nila ba? Pero si Jesus, pag abot na niya, iyan ning gipunan the greatest commandment. Mao bitang ipahinumdom gid ni kanunay the greatest commandment. Ug unsa man na, higugmaa ang Ginoo sa tibuok mong hunahuna, sa tibuok mong kasing-kasing, kalag o kusog. Nya dayon matud pa niya ang ikaduha, higugmaa ang imong isikataw sama sa imong kaugalingon. Kini tingali mo'y atong isigi og hisgot, isigig pahinumdom. Nya kamo mga ginikanan, mao ni ang inyong himuon. Nya mga katikista, mausad ni ang atong itudlo sa mga bata. Mga bata dias gawas, mura na mga gansiyang. Tudloi gina sila, pamemorize gina kanunay, unsa may the greatest commandment of God. Ikaw na ba? Kamo ko na isulti. Unsa to the greatest commandment of God? Higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong huna-huna, kasing-kasing, kalag og kusog, og higugmaa ang imong isigkatawo sama sa imong kaugalingon. Very good children, wagin mo ka memorize. Nga naman, wapa man nato masigig balik-balik, pero sige, balik-balik yun. Testingin ninyo karon, usalang kasimana, gikan karon, hangtod sumad Sabado. Nga kanag yung mahisgutan gini ninyo ba sa inyong mga anak, sa inyong kaubas balay, nga inyo ning ibutang og papel, isuwat, or i-print, na uso naman ang print sa computer, i-print ninyo, ibutang sa pultahan, ibutang sa inyo mga bongbong. Ana, unsa ka? Nindota ka, no? Diri sa atong ebanghelyo, akari usang atong kuan, kani usang atong tubag sa Salmo. Tanawa, gihigugma ko ikaw o Ginoo akong kusog. Mahimo ni natong strength, mahimo natong kalig-on kining maong sugo. Kay kun nahibaw ta aning maong sugo niya, magsigitag tuman ani ang Ginoo mukuyog nato.
Diri sa atong ebanghelyo, niingon si Kristo kay naaman to'y bata nga patulon, niya pagpatol nas bata, di na sila ka papahawa sa, di sila kaayo ba? Mao tong gidangat to siyang mga apostoles, ang iya sa mga apostoles, wa sa gyud kapapahawa sa maong sakit, ningadto sila ni Hesus. Nya ningon si Hesus, ito yung tubag dire, pagkawalay pagtuo o pagkasayop ninyo, magsigi na balang akog uban-uban ninyo, magpunay na lang kog pailog ninyo. Ngano man, kay kadto, ngawa sila kapapahawa sa yawa, timailhan, ngawa sila'y pagtuo. Kay ang pagtuo di ay mga igsuon nga tinud-anay, magsigi tagtuman ni adtong greatest commandment. Katubang higugmaa ang sa to, ang Ginoo ikusgan sa tibuok mong hunahuna, tibuok mong kasing-kasing, kalag o kusog, o higugmaa imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Ang nahitabo kay nahigugma man sila sa ilang kaugalingong katakos, ang ilarang kusog, ang ilarang gahom, maoy ilang gigamit pagpapahawa sa yawa. Kay ka naman kung mahigugma ta, nakasuway na mong na-inlove mo, gilingya imong tupad na kasuway kang nahigugma ka. Unsa may mahitabo kung mahigugma kag usa ka tawo, murag gusto ka nga siya na'y tag-iya nimo. Siya mo'y imong kanunay huna-hunaon, siya mo'y gipitik sa imong pagbati. Nya, murag ididikit nimo niya ang tanan nimong mga efforts, tanan nimong paningkamot, dedicated na gyud ngadto niya, o gani itugyan pa nimo hastang imong kalag. Mabitan ang daghang nga puyo-puyo karon kay they love each other. Anya, ingnon dayon, ayaw mo anak, kay madaot inyong kalag. Siya na may tag-iya sa akong lawas o kalag. Pangambak mo atos impierno. Kana bang, kung ang imong gihigugma, tinuod gina imong gihigugma, siya na'y manag-iya. Sa to pa, ang imong hunahuna, ang imong kasing-kasing, imong kusog, tanan diha nimo ang makatag-iya na ang imong gihigugma. Tanawa ragon ng inahan nga nahigugma o amahan nga nahigugma sa ilang anak. Unsa may mahitabo, tanan nilang paningkamot ang anak mao'y tag-iya. Hastang ilang oras inighilak sa bata, bisag kaadlawon dako mumata gina sila kay ilang atimanon ang bata. Kasuway mo ana? Oh. Pero nasa mga animal nga mga ginikanan, ang bata di apastiyan gipatay na kay nga naman wa man mahigugma. Oh, nasa na. Pero nahigugma ka, oy, hasta imong kinabuhi. Tanawa ra gud ng ginikanan. Ingon, kinahanglan jud ka mag bed rest, di ka maglihok-lihok kay batagak ning imong anak. Hala, higda gyud. Wag tang tanan mao na ni tag-iya kay nahigugma ko aning bata, gusto jud ko nga matawo ni siya. Akong buhaton ang tanan. Anong luyam kay mugnaw. Basta nahigugma lagi ta, mao na nay tag-iya. Nakaron kun ang mga apostoles matud pa ni Kristo, kun nisalig pangadto niya, kung naapay pagtuo ngadto niya, ingon siya dire, kung naa pa lang mo'y pagtuo, igong pagtuo, pasabot, pagtuo ba nga, tinud-anay, kana bang mutuo ka nga ang Ginoo na'y tag-iya sa imong hunahuna, kasing-kasing, kalag, kusog, unya ang imong pagbuhat, para na ni sa imong isig katao, matod pa niya, makamando ka ni ining bukira nga mobalhin ngadtos dagat og mosunod na nimo. Mo nang gitawag nato, faith moves mountains. Ang pagtuo makapalihok, makapabalhin og bukid. Di ko na babe, lingyay mong tupad.
ing na ako'y pagtuo mugwapa ka. Sige. Wa na'y kinahanglan ka ng adto pagkagparlor, na ako'y pagtuo mugwapa ka. Nya maingon sa siya, mugwapo ka. Mahitabo ka na. Mahitabo basta tinudanay imong pagtuo. Mo na Ingos Kristo, magsige lang jud kog pailog ninyo. Ako nga naghatag ninyo sa maong gahom, ako ragyapon mo imo perform, kay wa mo'y pagtuo sa akong gahom nga gihatag diha ninyo. Nabitay nang utanan nako, Father, sa kadaghan sa imong projects ba diha sa inyong parokya, wa ka ma-stress, wa ka ma-pressured. Inyong tanaw, saman, na-stress ko? Wa gyud. Nga naman. Ako man ang giisip nga projects Ginoo. Ang mag-uol man ko, giya sa kong patyon karon. Ay, sus, siya na mo pili og tao kinsa ipuli nako dire. Kung gusto niyang mapadayon ning project, napay mo ingon, Pader, dinhi na lang yung kasliluan sa dinhi sa San Vicente, kay mag-unsa na lang may kunwa ka. Kahilas ba yan ninyo? Wa manggay mo mamalit og slat, nga hapit na nangagisi akong baba dirig winali nga pamalit mo og slat, wa manggay mo na malit, niya mag-ingon-ingon pa, dinhi na lang ka. Storyahe. Ing nahinoon nga, Lord, dinhi na lang gyud ka unta. Ilhon ka namo nga niya ka dinhi, og sundon ka namo. Kana. Kaya ang Ginoo may tighatag, di mas padersiano. Di gyud. Napamaganin ni komedyan ako, kay dihabay akong ka-appointment og pangaon ba, niya pag-abot nila, nagkagubot, kay nauna man kog abot, nagkagubot ang mga crew sa restaurant kay gasigig pa-picture nako. Nya nakakita day sila. Pagso nila, pastilan pa der, sikata na gid nimo no. Sunan ka ani, nagpa-picture sila nimo. Nya ingon ditong usa pa der, giunsa nimo pag-handle ning sikat na kay ka. Nako, wara. Disown. Sige ra jud kog ingon, di ni ako para nis Ginoo. Mo nang di jud ko ma-stress. Nga magsigi kong tarong ani akong naong, hala na arabay magpa-picture, tarungon ko ni akong naong, pagwapuhon ko ni mag-unsa tayo tawagan na kanang magpa-facial ko. Kay sus daghan na bang magpa-picture na ko, tarungon ko ni akong gisulob, kinahanglan nindot. Pa-picture mo, bahalag wa ko'y panghilamos, hala, picture da. Kay mao man ni ang kamatuoran, total dili man ako'y inyong gipapicturan ang Ginoo man. Di ba? Hindi man mo mutuo. Pag imuingon ako, Father, kanang imong wali ba? Imong wali, kada adlaw si kag wali, wa ka ma-pressured ana nga magsigi kag preparar kag kinahanglan ang akong wali, parihagid sa katong gahapon, parihagid atong uban, kinahanglan ang quality sa akong wali, ingon ani gyud. Giunsa man ani mo pagpreparar? Wa ka wa ka ma-pressured. Nakuha gyud. Ngano man, nako di man ko magpreparar. The best preparation is not to prepare. Ang samay akong gipreparar, ang akong kasing-kasing, akong huna-huna, ang akong kusog, akong ingnon Ginoo, Lord, ready nako, gamita ko, use my mind, use my heart, use my strength, use my mouth, og unsay akong isulti ani nila, og unsa say imong gustong isulti nako karon, kay buangon ra ba sa kay ko pariha rami. Nagtuo day mo nga nagwali ko dire, ako'y gustong mo pakatuon ninyo, nagkatuon sa ko sa akong wali kay gikan ni Espiritu Santo. Mao na pariha ra tang nagkatuon. Inig-ingon ako nga pamalit mog slot, ako sa mo palit sa kog slots. Kada simana sa kumupalit, igingon ako ninyo, mamalita kada simana, hibaw ko nga ang Espiritu Santo mo'y gasulti ana, naaman sa ko'y income, kanang akong stipend, mo palit sa ko kada simana, gitswayan akong tuman,
unsay akong gisulti nganuman di man na para ninyo kundili para sa na ako. Nang dungan-dungan rata. Nya di mo tuman, narada ninyo, ma-stress gid mo. Pero tuman mo, di gid mo ma-stress. Kana mga bata dias gawas, mura nag mga gansiyang, ubay-ubay baya na. Dako biya tag konsensya ni mga bata ato layonghong dako biya tag gasto ana nila. Gasto na karon kanang pondoka, ilang school supplies atong panghatag, ilang pagkaon, ilang snacks ug uban pang mga miscellaneous diha. Kanang abang anang mga tents atong gigamit ana sobra guna sila 1,000 naron diha. Nyawa man ko kapangandam anig baligyag slots, ako na lang giapas ang slot. Unsa toy slot na to karon? Special slot para ani DWD, Divine Wisdom and Development. Kay nihatag ta nilag wisdom through catechesis, nya development sa ilang personality na mahimo silang suod sa simbahan. Ang atong gasto diha mukabat nag mga 10 minos or average, more or less, ingnontang more or less 600,000 ang expenses na to anak karon. Nya maligya tag slots 100 per slot sa DWD, Divine Wisdom and Development. 6,000 ka DWD. Ang atong halin as of yesterday niabot nag 529 ka slots, naapay 5,471 ka slots. Atong pakpakan ang namalit ani. Yes. Nya hotdon tanig palit ugma ha. Kay i-refund nato, kay gikuha ni natong maong amount nga mga 600,000 gikuha nato gikan sa atong mga slots sa aning atong project. Nya ato ning refundan kun mahimo. Ug di kay mahimo, charge to experience. Pero ipahurot gani nako. Di jud ko ni hunongag baligya hangtod mahurot ni. Ug mahurot ni ugma mas maayo. Nahurot na ba akong GCash? Sayo kayong napuno akong GCash karon 500,000 ra man ay limit. Mga 3 days ago napuno na ang akong GCash. So dili na mo kapadas akong GCash. Ang atong available nga GCash karon mao ang kang Brad Luloy, Bernardo Jacobi, ato kunong i-flash naam na diha 0905-288-5131 nya ang kang Remedios Ocaba, ako aning atong sekretary 0955-763-2080. Mo ni ato mga GCash available karon ha. Diha lang ninyo ipadala. Ayaw mong padala sa atong ubang GCash kay mas scammer na sad na, mas scam na sad mo ana. Nya salamat sad ang atong final nga update sa atong 4-slot challenge ni abot gyud og 1,768 ka 4-slot challenge. So pakpakan nato ang namalit ang niapil niya ang ato karong slot sa SBF DAG niabot na ang atong halin og 40,511 ka slots. Lain na sang pakpak. Salamat kayo. Ako lang ning ipanghisgutan nganuman mao ni ang nakapawagtang sa akong stress. Gisugo ra ko sa Ginoo pagpamaligya, sige ra sa kog baligya, siya ra say mutandog sa mga kasing-kasing o hunahuna ninyong mga parishioners dinhi og sa online parishioners aron papaliton mo. Hinaut unta ang inyo sang mga kasing-kasing hunahuna kalag og kusog makamaosad nga mutuman niining maong mga pulong sa Ginoo. We can move mountains. Na ining sulti nako karon nga nalingaw kuno kay siya sa atong kumbinto nga nahumana ang structural tungod lang aning atong slat-slat. Siya di jud ko katuo pa dir. Nya dako pa jud kayo inyong building. Nako napa ginay mas dagko pa anaon niya. Isa ngiga no slat-slat ra nya nakatukod mo ana nako tukod maganing kapili niya nga dako kay to 40 million to ka mga
mga 45 million to ang gasto, slat-slat ra gyapon tungod kay ang Ginoo nay mo move sa mga kasing-kasing. Siya mo imo palihok sa inyong kasing-kasing. Nya kung dili ganin na mo lihok inyong kasing-kasing, pasabot mga buangon mo. Katapos ang lingi sa imong tupad, ina nilihok na imong kasing-kasing pagpalit og slat, ina ko no. Ina ni move na. Ang uban bungol kay istanan sa wa ko kabati unsa man to, unsa man ang slat, di gyud maminaw ba basta slat na hisgutan. God will move hearts and minds aron mo palit throughout the world. Salamat kay ninyong tanan nga nagpatalinghog sa Ginoo. Matuman atong mga projects kaniralrong atong Congress, Children's Congress, dako kay nagikatabang sa atong mga bata, nya formation sad ni sa atong mga PYCC, sa atong mga batanon to manage events for God, nya formation sad ni og kaning fulfillment sa atong mga parish catechists nga mao'y nag-manage sad ani together sa PYCC. Dako kay ni og kahimuan sa pagpalambo sa ilang kinabuhi. Mo nang gastuan tani, gasto magita ng disco, gasto magita ng tari, gasto magita ng swertres, gasto magita ng tungit ug madyong ug inom, kani pa ba na purting nindota anig igo sa atong kaluwasan. Manindog ta.